Kumusta mga classmate? Happy Sabbath! Ano kita magkatuon sa atong leksyon, sa atong gitunan, gikan patong Sabado sa gabi, hangtod Huwebes sa gabi. O karon mo ang kalangkuban nga atong pagatunan, nga atong gitunan sa tibok semana dinhi sa atong module. Sa dili pa makaigsuonan, atong iduko ang atong ulos pagampo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit. Salamat ning taknaa Ginoo. Ganin amo pagatunan ang imong pulong nga gikan sa balang kasulatan. Nagampo kami o Dios, imong balang presensya magaban kanamo. Nga balang espiritu ana sa among kasing-kasing magatabang kanamo sa pagsabot karon sa mga leksyon nga among pagatunan. Ihatag ang imong grasya mahigugmaong kalulot dinhi kanamo pasaylo kami sa mga sala kining tanan namong isalig sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang atong leksyon makaigsuonan nga atong gitun-an ining semanaha. Nagaluhan kini og waiting in the crucible. Paghulat diha sa mga kainit sa mga kasakit, diha sa tunawanan o sa suhasan samtang magahulat kita ni Ginoong Hesus. Ana diha ang atong mga pag-antos sa mga pagsulay. Ang atong memory text nagaingon Galatia 5:22 o 23. Apan ang bunga sa espiritu mo ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, pagkaaghop, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang, walay kasuguan nga makabatok. O sa diha makaigsuonan, kinigiingon, pailob. Samtang maghulat kita, diha sa tunawanan, o diha sa hasuasan, kinahanglan atong batunan ang pailob. Gani din sa introduction sa atong leksyon. Adunay illustration sa usa ka magtutudlo o usa ka scientist nga iyang mga estudyante iyang gibiyaan pero iyang gitagaan og tagsa ka buok mga makaon kanang marshmallow. Anya dingon siya mula ka ko o inigbalik nako kung kanang inyo gihatag nako sa inyo og dili nako kanon, ako nang tagaaglain na po usa sa pamahimong tagduha ang ilang madawat. Apan og inyo nang kanon, kauna na ninyo pero di nako mudugang. Ang nahitabo makaigsuonan dugay siya nabalik ang ubang mga estudyante, gikaon na nila ang gihatag sa ila. Apan duna kay kauna kay naghulat kay mobalik ang scientist. Og sa diha nga nabalik, gitagaan niya og laing tag-usa ang katong wala nagkaon nahimong tagduha ang ila. Dinhi iyang giobserbaran kining mga bata. Ang katong nagpailob, katong naghulat siyang pagbalik, mao tong mga bata nga successful kaayo sa ilang pagtuon. Og unsay ipabuhat sayon kay ilang buhaton nga numan makaigsuonan diha sa ilang kinabuhi nabatunan nila ang pailob. Katutuang ning kaon mao to ang wa gyud nakalahutay. Ug dunay mga assignment, reklamador, dili makahimo kulang sa pailob. Ang atong paghulat sa kang Ginoong Hesus. Naginahanglan kitang ma-develop ang atong pagpailob nga bisan pa ni ginapos sa mga adlaw sa atong kinabuhi. Kining duol na kaing mobalik si Ginoong Hesus. Nag-ana mo kainit ang mga pagsulay sa atong pag-alagad. Atong hulaton siya niini nga sitwasyon sa atong kinabuhi dinhi sa crucible. Ang Ginoo mo ang Dios sa pagpailob. Nag-ingon sa Apostol Pablo, Roma 15 versikulo 5. Hinaot nga ang Dios sa pailob o paglipay magahatag kaninyo og pagkasama sa panghunahuna ang usa sa usa pinasubay kang Kristo Jesus. Ang panghinaot ni Apostol Pablo makaigsuonan, mga classmate, nining atong pagtuon karon. Nga ang Dios sa pailob, og paglipay magahatag kaninyo og panagsama nga hunahuna ang usa sa usa. Ang gusto sa Dios nga kita adunay panagsama nga hunahuna ang usa sa usa kanato pinasubay kang Kristo Jesus. Nga sa atong paghulat ni Ginoong Hesus, nakahiusa nga nagpailob
naghulat nga dili magsiglang tugi kundi do na tay panagsama nga hunahuna sa usa-usa nato. Nga kining pulong sa Dios dili nato ni lantugian kundi atong sabton sa matag-usa nato nga kita magsinabtanay diha ni Ginoong Hesus. Ang Dios adunay iyang panahon. In God's time, atong hulaton. Okay. Apan sa pag-abot sa taktumang takna. Apan sa pag-abot sa tukma nga panahon. Nagaingon ang Galatia 4:4. Apan sa pag-abot sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natao og babay. Natao ilalom sa kasuguan. Aron sa pagtubos sa mga nailalom sa kasuguan. Aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga anak. Pagkanindot. No? Naghisgot din ha nga sa pag-abot sa tukma nga panahon ang Diyos mipadala siyang anak. Nga naman, nga gikan sa pagkasala sa tao, nga gisaa dito kang Adan, nga dunay anak unya nga magpakatao, dunay Diyos nga magpakatao, pinaagi sa paggisaad na sa Ginoo, pinaagi sa pagkahatag na lakihimplos, paghalad sa karnero, nga nagsimbolo kato nga dunay anak nga Diyos nga magpakatao. But why did Jesus wait for 1,000 of years until He came to the earth? Nganong nag-abulat pagit siya, 4,000 ka mga tuig. Usa pa siya ni nganhi. Ang rason mga kaigsuonan, dunay ginganlan og appointed time. Dunay ginganlan og God's time. Adunay gingon. Dunay ginganlan igsuon og 70 years. Ug atong basahon ang sinulat ni Daniel. Dunay 70 years nga gisigutan din ha. Apan kining 70 years din ang gisigutan makaigsuonan. Nga motakda gyud kini. Gibganda like 70 weeks. Nga motakda gyud kini nga nianang pitsaha pagkatawo ni Ginoong Hesus mo gina nga pitsa. Apan og ato ning tun-an dili mo ani sentro tong leksyon. Laing subject na po ni mga classmate. Ang usa ka butang dinha nga ato lang mapaabot ang tukma nga panahon mobalik si Ginoong Hesus. Kung sa pagpakatao niya ni inyo taa adunay gikatukma nga panahon nga gitagna ni Daniel ug natuman sa insaktong panahon sa tukma nga panahon. Inigbalik ni Ginoong Hesus mga classmate aduna pa gitakda nga panahon. Apan wa ta masayod kanus kini mga panahon kay matud pa ni Ginoong Hesus. Bisa ng anak ang manulunda sa langit, bisa ng anak wala masayod, kundi kinsala na sayod ang amahan ra nga tuwa sa langit. Apan adunay daka kay importanteng butang nga atong makatunan kung kita magahulat. Una dinhi, waiting can focus our attention away from things and back to God Himself. Ang paghulat makapausab sa pagtutok sa atong pagtagad gikan sa mga butang o pagbalik ngadto sa Dios sa iyang kaugalingon. Kung kita maghulat samtang ania ta ni ining utaa nagapadayon sa atong pagpaningkamot sa atong panginabuhi. Ang atong pagtuang lantaw anas mga butang ni utaa. Apan sa atong paghulat makapausab sa atong pagtutok gikan inyo ta kundi mo balik ngadto sa atong magbubuhat. Labi na kung maabot na ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Labi na kung nakita nato nga niya natas tunawanan sa pagpalig-on kanato sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Ikaduha, waiting allows to develop, no? Ang pagkulat nagatugot kanato nga kita ma-develop og labo pa katin-aw nga hulagway sa atong kaugalingon nga tumong og mga sa atong kaugalingon nga tumong og mga handom. Develop a clear picture of our own motives and desire.
ato makita nga diin man ta mo ngadto sa ato mga tumo ug tinguha diha ma-develop dinhi nato nga ato gyung handom bisan paningita makita nato nga kini lumalabay lang magpauspak basta panginabuhi apan dili mawala sa tong hunahuna nga moadto ta og madamlag dito sa langit giandam sa Dios alang kanato. Waiting builds perseverance, spiritual stamina. Ang paghulat makapalig-on sa paglahutay sa itong kaugalingong kusog. Sama sa pagtuo o pagsalig. Nga samtang ta maghulat, nag-anam og kalig-on. Dili ta maghulat nga nag-anam og kaluya, kapoy man oy. Mubiya na lang ta ini. Kadugay na ba nang mubalik si Ginoong Hesus hangtod karon? Ang tinuod ang akong amahan, 1946, ning alagad sa Ginoo kay ning hulat nga mubalik si Ginoong Hesus. Unya karon mga classmate 2022 pila na katuig ang iyang anak ani karon nakisulti ninyo naghulat nga mubalik si Ginoong Hesus. Apan kining atong paghulat magapalig-on sa paglahutay sa atong espirituhanong kusog o paglantaw, pagtuo, pagsalig nga ang Diyos mobalik yun. Waiting allows God to put down other pieces in the puzzle of the bigger picture. Nagatugot ang Diyos sa atong paghulat, magatugot ang Diyos nga kita makalantaw sa dagko pang mga butang nga angayon atong basayran, no? Maghisgot ang puzzle, ingos puzzle sa English makaigsuunan. Doon ay mga sulbarunon diha nga ato yung pangitaan kung saan masulbad. Nga naigagmay mga butang atong makitaan ani ara masulbad di ay mao ning sulbad sa buong puzzle. Ang atong paghulat magatugot ang Dios. Nga ato panang mabutangan dinha, nga atong makita gyud unsay atong angayon masayran sa gahom sa Dios. Tingali, ingon dinhi, we may never know the reason we have to wait. Wa ta masayod unsa pagid ka ang ubang mga rason nganong wa ta ngano nga maghulat kita. Tingali dili gid kita mahibalo sa oras katarungan sa pag-abot. Ang importante lang makaisunan, makatuon kita sa pagkinabuhi sa pagtuo. Muga na nindot sa atong kinabuhi. Adunay usa ka butang atong ka tagaag pagtan-aw alang sa mga leksyon sa paghulat. David, an object lesson in waiting. Ang iya anang kasaysayan makaigsuonan makita nato sa unang Samuel 16:1 paingon sa 13. Ato makita diha nga hinumduman nato makaigsuonan nga sa unang panahon nga si Samuel gisugo sa Dios, Samuel di nako kagwanta ning di nako gusto ining hari ato ning ilisan. Umadto ka didto sa panimalay ni Jesse ug magkuha ka sing anak ug iyang dahugan iyon hari. Dito makaigsuonan abot si Samuel iyang gitan-aw giingon na si Jesse, "Dakriguma ang imong mga anak." Og dinha gikan sa kamagwangan, gwapo kaayo ingon ang Dios ayaw na Samuel dili na mao. Kay ang Dios wala nagatan-aw sa barog, wala nagatan-aw sa panagway, kundi dili nagatan-aw sa kasing-kasing. Hangtod ang tanan nga anak, ang ikapito ka anak ning agi na, wa man ginapilian ang Ginoo. Ning ingon Samuel, wa na pa kailaing anak. Unya didto makaigsuonan. Mga classmate didto si David nga gikan sa didto nagbantay sa kaniro. Ingon si Samuel ipakuha ug sa pagkuha ning ingon kana Samuel ug gidihok si Samuel. Bata pa si David. Nahimo na hibaw na siya nga siya mao mahimong hari puli kang Saul. Apon ba siya tumulingkod sa trono. Doon naman ko na protokol mga kaigsuonan. Nga ang puling hari sa una, mulingkod siya inikamatay sa unang hari, kinsa to'y successor. Kinsa to'y anak mo imo puli. Apan dito lang, wa lang mo tugot ang Diyos nga ang anak ni Saul may puli kundi si David ang nadihog. O ato makita, layo pagyud kaayo ang giagian ni David. Ning agi pa siya nga ang iyang kaigsuonan dito sa panggubatan, unya gisugo siya sa kamahan nga apas dito, tun-awa sila dito, hati sila pagkaon. Unya nakita nila nga ang Israel gidaog-daog sa mga Pilistihanon.
Ganing siya kinsa man ang tao diha nga dako kaing tao nga walay circumcision. Hindi siya nga siya mo away. Unya nang panahonan nakadaog si David, pinaagi lang siya ang lambuyok, siya ang sling og sa usa ka batong ning tama sa agtang ni Goliath. Human ato makaigsuonan, mga classmate. Ing agi pagid ang panahon nga si Saul dili makakatulog, nga si David gihimong gikuha nga ay magtugtog sa alpa, nga samtang magatugtog si David, malipay si Saul ug maulian siya mga hunahuna. Ning agi ang panahon nga ang mga tao ning kanta, mga kababayan aning kanta nga si Saul nakapatay og linibo apan si David nakapatay tag na 10,000 nga nasuya siya Saul. Ning agi ang panahon nga si David ning adto na kapatagan, ning adto sa layas gikan sa kingharian ug duna na po siya mga sundalo. Gipangita siya ni Saul apan makaigsunan samtang diha nagitugot na gyud sa Ginoo nga makit-an na gyud niya si Saul nga dito natulog si Abner ug ay makasundalohan diha sa tunga si ang hari nga iya lang giadtuan, iya lang gikuha nagsidsid siyang kupo unya pagmaniguwa siya pagkaugma ning ingon siya gitawagan niya ang mga singgit sa kusog nga tingog, gipakita niya ang sidsid ang pagkabahin sa kupo unya si Saul nalipay og hangop gyapon siya. Dugay pagkaing panahon nga si David nahimong hari. No? Daghang may kagayunan nga ni atong panahon na pwede niyang patyon si Saul apan wa siya motugot nga siya ayaw niyo hilabti. Dili pwede nga atong patyon kining tawo nga dinihog sa Dios. Og ning abot yun ang panahon mga kaigsuonan ni si David ning lingkod paghari sa Israel. Kung atong tan-awon mga kaigsuonan na eleksyon nga nindot kaayo nga atong makuha dinhi. Nagaingon dinhi. Don't grab what God has not yet given. Ayaw kuha ada yun. Kanapang ang tao ko pagkaamo na ni, grab na yun. Di pa. Don't grab what God has not yet given. Kung kana ayaw, di pa maong panahon iatag sa Ginoo. Ay sagwa. God's gifts is always best received from His hand in His time. Sa panahon sa iyang panahon, nindot ka iyang mahatag. Apan nagaingon, this may require a very long time of waiting. Kinahanglan kini og taas nga panahon sa paghulat. Dunay mga oportunidad nga atong mga kagayunan nga atong madawat makaigsuonan sumalat saan sa Dios. Apan kung dili gani na mao pa ang panahon, ayaw paymusli ang panahon, hulata ang insaktong panahon. Si Elijah, the problem of rushing. Nahuman na ang naitabo dito sa Mount Carmel ang challenge. Nga ingon si Elijah, sige, himo mo di kalaran. Unya, gikan sa buntag hangtod sa oto, paghalad mo, tawag ang inyong Diyos nga si Baal. Og magbutang mong halad, nga ang inyong halad, nga ibutang dinha, ang baka, nga ibutang dinha, nga inihaw, ibutang babaw sa sugnod, dili nyo dagkutan o kalayo. Kung mosiga ka nagsunugon, ang maong halad, nagpasabot nga ang inyong Diyos, mo'y buhi nga Diyos o tinuod nga Diyos. O pagkahuman, ako po maghalad paghapon. Mao to ang challenge mga kaigsuonan. Buntag paingon sa oto, ilas kang Baal. Unya, oto paingon sa hapon. Mao kang Elijah. Og nakita mga kaigsuonan, gikan sa buntag nag-udto wa gyoy ning siga. Bisag baho na laspos puro wa ginabatian. Unya pagkahuman sa udto, dingin si Elijah, ako na po. Iyang gikanlan ang palibot sa halaran, iyang gipabutangan og daghang tubig, kunya gibutangan nito ang baka nga inihaw, nga pinatay nga baka nga para ihalad, ug nagampo siya sa Ginoo. Pag ampo niya sa Ginoo, na sunog ang iyang halad, hasta pa ang halaran.
Unya ang mga tao ning tuo balik ang yuba. Yan ang panahon na ipapatay ni Elijah ang tanan ng mga propeta ni Baal. Paghuman, pagkasayod sa reyna, nasuko gipapangita si Elijah. Si Elijah ning tago, apa ning adto ang Ginoo, Elijah nag-unsa man kadinhi. Wa masayad si Elijah nga duna pagid ay daghan pag mga tawo wa lang siya mahibaw. Ingon si Elijah, gusto na kong magpakamatay. Ang problema makaisuunan. Dinha atong makita nag-ingon din ang atong leksyon when we rush, no? Kung kita dali-dali. When we rush, we can easily find ourselves in the wrong place. Kung kita magdali-dali, atong makita ang atong kaugalingon nga naa sa dili maong lugar. Nagakinahanglan kita og paghulat. Muna kinahanglan ta pag magahulat. Si David nagaingon, Psalms 37 verse 4, take delight in the Lord. Kinahanglan atong batnan ang pagkalipay diha sa Ginoo. Sa daghang mga kitabo siya mga kaagi. Ug atong tan-aw dinhi makaigsuunan ang Psalms 37. Psalms 37:1, Psalms 37:5, Psalms 37:7, Psalms 37:8. Kanuna gyud nagabalik-balik si David. Trust in the Lord. Trust God. Pagsalig ngadto sa Ginoo. Diha sa verse 4, take delight in the Lord. Nagapasabot mga kaigsuonan nga kinahanglan kita magakalipay diha sa Ginoo. Don't get upset because God is your God and He is working for you. Ang Diyos nga atong Diyos nagabuhat alang kanato. To take delight in God means we live in the state of perfect trust. Atong ibutang kanunay ang atong walay kulang nga pagsalig diha sa Diyos. Ug samtang ta magahulat ni Ginoong Hesus sa iyang pagbalik mga kaigsuonan, ato siyang hulaton dinhi sa tunawanan o sa crucible, sa walay pagbagulbol, sa walay pagbalibad. Hulaton nato si Ginoong Hesus sa walay pagkapuol ug hangtod siyang pagbalik nga kita mokuyog diha kaniya dito sa langit ng puloy-anan. Mag-ampo ta mga kaigsuonan. Amahan nga balan ikaw sa mga langit. Salamat Ginoo sa mga leksyon among natun-an dinhi. Kami ampo nga ikaw magapanalangin kanamo. Nga samtang kami magahulat sa imong pagbalik, among mabatunan ang tinuod nga paghulat, ang pailob, ang pagkamainan tuson, nga among batunan sa among kinabuhi, labaw tanan, kami magapadayon sa pag-alagad, hangtod sa imong pagbalik, makapuyo kami ni nang langitong puloy-anan. Amo kining gipangay sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga classmate, daghang salamat. Karong sunod na pud nga semana, karong gabi magasutuon na punta sa sunod, dying like a seed, sa atong lesson 12 sa third quarter 2022. Ang Diyos magapanalangin kanatong